guys ay si Boboy. Good morning, boy. Morning! Welcome to my vlog, boy. Please subscribe my vlog. And don't forget like and share. Vlogger ko gamay. Good morning, sunrise. Pwede naman sa kamuso dito sa San Remigio na may iskina dito. Agani lahi sila siya, hindi sa Remigio. Di ba San Remigio diri naman hagnayang adto. Nasaag si Buboy. Abot takas ko Medellin. Wa ka nang utanan, abot ka Medellin. Tutumoy. Din man kaagi. Bugo. Tuyo ka. Oh, katong na dito'y para bantayan ba? Nilapas ka to sa iskina nga sudlanan? Kung nilapas ka, pwede na ka dito sa kanang sentro sa San Remigio niya. Doon ka nga to sa port. Ngari? Oh, balik sa kangari. Di ami agi ka po. Kato di sa una. Ano kumari ka una? Bungko yun. Awa di kang kuhin ka to. Hyper, good morning. Pangapi na. Pangapi na. Ayaw, panagang kayo muna yung natural beauty. Nagbagong mata. Natural beauty. May rasap? Beauty. Pangapitain ron, pangapitain. Si Marites na mo ba? Hindi ba Marites na mo? Okay. Tatapay din. Tawagan ko. Minsan yung marites inyo. Ha? Marites, si Rocky man. Si Rocky ba? Si Rocky. Kami ano ba ito pa? Coffee. Lami bitono, dili siya isog. AM and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up. Hi. Gunit kasi yan. Sungo guys. Kaduha na may nakita ni guys. Kaduha na may nakita niya. Ngara abo ang breakfast. Nice Mary ay. Hugap na eh. Hi sir. Gawas today. Mukhang ko budbud. Naay budbud guys. Budbud na. Saging. Naay gwapa daw kabuok. Hi ma'am Tuke. Ato ko tagawas. Oh ma'am, good morning ma'am Joy. Hi. Ang dagat guys. Ari me dere guys. Ari Miss Neri guys. Dere lang. Ay na lang, oy! Bita, dito ka balibad sa. Sumpay ko na ta, sumpay. Nya mo orang na ditaan ng tanan? Asublayan paglain? Oh, sige. Nabitaw yung tigsunod. Sige, day, kugihan man sa kay kaday. Na, ailin ay kugihan kayo ay. Kana, day.
Very good, kayo. Okay. Nangapi naman ko. Kung Woodward. Asa na silinda? Ito nga lang silinda. Naligo. Nanarabas buboy, Rose. Nana? Hmm. Ano sa nabo? Dili pa kay Rose, oh. Gini na buntag. Ako mga idol. Ah, dili oy buntag nilapas ko na siya. Alas 5 siya dito. Nagbuto ba siya? Sira usa. Hi guys, mga na to guys. Mga na to. Oh, mamahaw sa mi guys. Ito. Hello? A few moments later. Bye time. Kana, Linda. Ato ba si diri? Na mo singer dire. Duha yung mo singer puli-puli lang. Si Pearl. Si Pearl.com o si Linda. Hi. Kabuhay ito ko guys. Ayan na, magbilang. Del! Diri pa karon kay gabi, aligre ta kayo. Siyang sinisigaw, ngunit sadya, di isa't isa, bakit ba huli na nang tayo'y muli nakita? Ay! Tuloy ako! Sa langit ang mawalay, ala-alang nagdaan, di malimutan. Sayang na sayang talaga. Dating pag-ibig na alay sa'yo, sayang na sayang talaga. Pagmamahal na di ko makatutad sa'yo. Wala ba? Wala ka pag-isa. Puso'y napigilan ang sigaw na mahal pa rin kita. Wala akong pag-isa iyo. Sayang na sayang talaga. Dating pag-ibig na
among singer nga si Rocky Casinilio. Asa na nimo i-dedicate, Rocky? Oh, so iya sawa. Tubig naman hinuhuli ako, ikuputin. Okay, by Rocky Casinilio. Hi, Rocky! Masipang bato. Nana! Sige ba? Kantahin, day! Kantahin, day! Proxy by Linda Sanchez. Di na magbago, wala naman sa'yo. Diktahin sa na, Pearl! Tulad mo na may pusong bato. Mga gwapo ay. Taga SM guys. Nag-lunch na ni mga guys. Nag-lunch na. Hi there. Lunch break na. Idol. Lunch break guys, lunch break. Balik may alauna guys. Challenge kanina. So, first in the first round. What happened? Is it over during the first round? Nagyaga, nagilukay. Baik na ito kayo. Nagiyakay. Nagyabaw, nagihilugay, o ka nagkinamahan, nagkinamahan. Takbo ka ba first round? Saan mo ito? Usually, Karami? Yes. Isa pa, man. Namalik na sad mi diri guys. Oh. Dire? Oo, bidyokihan. Bidyokihan. Amo ni binairan nga bidyokihan. Binairan. Dako pagtrabaho nung diri sa. Tuyo pa dito. May barko. But-buta dyan yung mulo. Ingan siya nga. Barko mga ligo. Wow. Anak mo ta mga ligo sa barko. Ninduta. Ninduta silang kuan guys. Oh, santan. Santan guys. Very nice flowers. Ninduta sad sa ilang santan sa. Kaya dagan kay buwak. Amazing! Wa pa lang human guys. Dahil duha ka binuhat guys, oh, nag-date.
Isa itong boy ninyong duha. Ayaw mo doha? Siya? Hindi, abi ko ikaw. Okay, kagara. Apil dito. Sila nagara. Ayaw mo sila nagara. Nice diri guys. Maka-afford di ay diri o kanang ay pamilya. Mare. Mugad to mi sa my broken hearted guys. Nilot kay diri lang palibot guys, limpyo. Limpyo kay diri. Balik mi, sorry guys kay mamauli na mi ug mapahon guys. Amo sang isulit ang among paglaag-laag diri guys. Padung na mag-sunset guys. Di ka mo sakay sa kuan Ros? Tartanilla. Sakay mo gani ko diha. Sabon. Kana. Oh, kanang karusel. 5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until Tag 50-50 lang ang kada isa ha. 50-50. Okay. Ayag ana. Hindi mo mga naog? Namoy tag 50 kada oras? Oh. 50. Bitaw, ano sa mo kay mo sakay pud ko? Ikaw dili og gunit. Asa mo pa doon guys? Dili mo pasin. Carbon dili na magka-carbon ang tabuan guys, tabuan. Ay. Ato mi pasil guys. Oh. Uy, ito Miss Pasil ha. Pilip-pilip gani. Jis lang jis. Ayaw ka doon uloy. Makabayo na ba lang, hindi na mo kaupuan. Daan ka na sakbot. Nakita na silang lamig nga sudaan. Sige. Uy, mga naog na tayo. Kumanap pliti. Nagkatanig ko aron, overcharge pliti. Okay na na. Okay. Na mag-sunset na guys. At ito broken hearted mag-standby. Broken hearted. Nindot dire og kanang mag-imot-imot ba? 5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello and do whatever I like. It doesn't Broken matter hearted. if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit and run till we fall apart. Oh, di ba? Na broken hearted. Pinhearted daw. Broken hearted. Sinire ay naglunli. Nag-imot-imot. Di nga na dyan na sila day. Kaya wala pa na nila dibilap ilang kaliguan. Makaari lang taon mi diri guys og mag team building para ma-pray mi. Pero og kanang kami mo nga rin nga among gasto murag sakaon kayo ba tungason. No? Picture nga na ko dati. Ito may photo bomber.
Hi, Ner! Atubang na lang, Ros. Ner! Sunset na. Sunset na guys. Padong na gabi. Mga una sa pa. Ngit-ngit na, guys! Kaya ginawa ng dagat doon. Oh. Ari sa midiri standby kay ngit-ngit na. Nanay lights na kidlap-kidlap. Kidlap-kidlap. Ay, propose. Nakatids na diha. Always tomorrow, but it will still be there. No, they don't